Hi guys, good afternoon guys. Welcome my YouTube channel Catalina Arts guys. Guys, ang akong buhaton karon guys is ipakita nako ang akong gi-order when abot na. Kani siya guys, may gi-order na. Panty na siya guys, ingon ani. Okay sa ganan mo palit ni ani nga panty guys. May dani siya guys, karon ko baligya ani guys. May mga baligya ko ni ani guys nga mga panty. Okay. Nasa guys. Kung ganahan og mukan sa kuan siya guys sa Natasha guys. Natasha og sa Avon. Kani product niyo sa Avon guys, mamin abot kana mo. Mo guys kanan angayan siya. Kung sama sa ako kadako guys, bait na siya guys. Pero may nag-order man guys ani. Og basig may ganahan pa mo order diha guys. Pwede. Ang unong mini kabuok guys. Ngayon siya guys. Ngayon ni siya guys. So, nindot ang iyang pagkatila. Order lang mo guys kang Catalina Arts guys. Kung kuan mo. Ganahan mo guys. Ngayon ang ilang mga color guys. Ang ilang color. Oh. Guys, basta ganahan mo ni ani guys. Oh, naalay plain food guys nga kuan, pili lang mo. Nay ingon ani lang food guys. Kuan siya guys, extra large. Ang katong akong ipakita guys. Large. Ano siya guys oh. Ngayon kayo, maayo siya tahi. Maayo. Abon ni siya guys, abon. Kung sa English, Avon. Oh guys, dire lang ko to ang akong vlog. Guys, kung bago ka pa lang sa akong YouTube channel, please subscribe Catalina Arts. Oh, please lang guys. Share and comment. Oh, bye-bye guys.